Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 38 ngadto sa 42. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo. Ayog balusi ang nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpausab ang wala. Kung may mukiha kanimo, aron mailog niya ang imong sapot nga pang-ilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pang-ibabaw. Kung may mamugos sa pagpakuyog kanimo, og balig usa ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini og ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.